Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Miapila ang kampo ni former President Rodrigo Duterte batok sa desisyon sa International Criminal Court nga nagdeklarar nga fit to stand trial siya samtang padayon ng iyang detensyon. Gipasiugda sa depensa nga nasayop ang pre-trial chamber sa pagdumili sa joint medical report sa mga neurologist ug neuropsychologist ni Duterte nga giingong hinungdanon sa pagsusi sa iyang kahimtangan ug abilidad nga moatubang sa husay. Sumala sa kampo ni Duterte ang maong desisyon usa ka paglapas sa katungod sa ilang kliyente sa patas nga pagdungog. Gitakda na ang confirmation of charges batok kang Duterte sa Pebrero 23 hangtod 27 sa Court Room 1 sa ICC. Gitugutan usab ang mga biktima sa giingong extrajudicial killings sa panahon sa administrasyong Duterte nga moapil sa pagdungog, diin magpresentar og oral submissions ang prosecution, depensa ug mga legal nga representante sa mga biktima. Kini sa lamang tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtalan.